DJ Kim, Idol. Francis. Francis. Ayun, Princess Nicole, ay, salamat, may kami shoutout. Basta dyan, Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. All Rock Mix. yan, ito yung pinakauna, Princess Nicole. Ayan, early birds. Di ba busy ngayon, ano? Princess Nicole. Wala ba yung mga camel dyan? DJ Francis on the mix. This is the mix of DJ Brad. Ayan, Jeff Covercuts Black. Ayong gabi, Bay, isa yung kulano. salamat, Bay. Kaya uwi sa Bay. Zile zile, zile zile yo aler kyal mile mile, mile mile pe bhai. Basta diha, Bay.
Tanga tong panginabuhi diya sa kuan. Ayan po. Yan po mga bay, no? Ayan, Bicolano diya ay. Na ba, daghan kang kuan na bay? Daghan kang saging. Dako ng kuan bay, balay bay. Ayan, hello, Mother Dear Eva. Hello dong, magtamsak ako at mag-stay in 50 minutes. May LS mamaya. Ayan, salamat, Mother Eva. Okay lang yan. Ayan, 50 minutes, mahaba-haba na. Salamat ha. Ayan, salamat. Ayan, yahan niya sa DO. Oo, nag-half-day ako ba? Nakanapoy overtime ba? Hili ulti ang DO pro. Musta dia dapita Mother Dear Eva? Ayawi nagbunot bay. Sayaw karon. Ayan, hi Mother Dear Eva. Good evening sa'yo. Sabi Jeff Gabarkat. Wamag-ilis ko ano, Mother Dear, wamag-ilis si Ate Grace. Ayan, hello Jeff Gabarkat vlog. Sabi ni Mother Dear Eva. Okay lang dong, ikaw warm pa rin ang team itlog. Warm ni sige ay. Kira ka warm. Nahapit na ting tugnaw, di na dyan ni ma-warm with. Hi Princess Nicole, sabi ni Mother Dear Eva. Ayan. Warm yun bayo itlog, basta naimugunit. Ay, maraming gabi sa imo hada host. Ayun, Ikoy YouTube TV. Salamat sa pagpunta. Ikoy YouTube TV. Maraming gabi man sa imo. Kulano ka, no, Ikoy? Nakita kita. Ay, himbala, nag-steady sa 1.5 yung ano ka, banana. Yan, nakita kita, Kikoy. Bakit ka na? Tugnaw man, Mother Dear Eva, bigyan mo ako jacket yan. Sabi ni Jeff Kabarkat. Good na dong. Good. Good yun na. Mother Dear. Ayan, hi Kiko YouTube TV, sabi ni Mother Dear Eva. Ayan, bago yan dito siya, Kiko YouTube TV sa ating bahay. Guys, i-welcome nyo na guys. Kita nyo na yan. Baka ng bahay mo, ano, Kiko YouTube TV. Para mapuntahan ka na.
Ayan, ang kuya nga akong pero ako Bohol Bisaya kung among anak sa Gaw. Utog daw na kayo gaw. Asa ka sa Bohol? Di ko YouTube. Hindi. Ako kay taga-ubay naman ko ron kay taga ng asawa. Taga-ubay na ko. Bohol. Kami nagpabalay. Unsa ka oras mahuman bay? Depende ni ron bay basta tanaw na to ni. Kasi magkadlaw lang gani. Ayan, taon-taon, yakapin kita dong Kikoy YouTube TV. Bisaya sa nasi Kikoy day, sa Bohol. Ayan, hi host. Dito sa'yo, DJ Arman Idol. Ayan, DJ Arman, sayaw. Zile zile, zile zile yo alle, kyal mile mile, mile mile pe mai. Salamat, salamat. Guys, may mga bisita tayo, mga bago. DJ Arman Idol, Kikoy YouTube. Ayan, wah. Tawa si Mother Eva. Gusta mga Bisayang dako. Nagkuor ka pag itlog. Ay, di Arman Idol. Sabi ni Mother Eva. Bisaya daw. Bisaya na abot ng mga Bisaya. Mao ba? Dool na ka. Alis na buhos. DJ, dool na din ay tanong. Dool na yung tanong. Di ko yung YouTube TV. Ano hama ko mag... Wana sa alis siya. Itong niuli ko, ano. Di ko kanha sa merkado. Palit ukuan. Yutin. Kung ko sa asawa. Magalis siya rin ka dong. Doon lagi tadi ay. Naarami sa kuan sa ubay. Anong naipilihan ba? Ilihan. Anong naidagtutanan ba? Simbahan. Nahan sa kanunay. Tuod ka na. Sa kuwan, San Francisco. Doon na kayo. San Francisco, Ubay, Rabi. Hello, Mother Girl. Ko, sabi ni DJ Arman Idol. Ayan. DJ Arman. Ayan, okay na kayo mga kapisayaunan. Kaluoy sa Ginoo. Naginawa pa. Uy, ang sa Ginoo. Ginawa pa. Mabuotan. Mga katipunan, migaw. Katipunan mo. Gusto ko lagi no. Pero ako masito pa na diha lagi. Ako orang nasituhan diha sa isya ng merkado. Naraw na. Di na boses buhos palakas po. Fix po. Ganun ba? Hello. Okay na ba? Okay na? Okay na, DJ? Kusog ang sounds, ang music, kusog. Okay na na. Ayos na ba? Ayos na ba, Idol? DJ? Patama sito ano yung sa aning adjust ng kuangkot, di kung kuan man siya, bahay kusog siya, bahay dinay, ano sama ni siya? Managiingon niya, na kuan tani, ay scam ka. Budol tani sa palitan na to. DJ Kukoy on the mix. No, DJ Kukoy on the mix. Sayawi kuy. Zile zile, zile zile yo alle, kyal mile mile, mile mile pe mai. And hello, Mother Eva, natustok ka pa nakanako, wala pa mapuktan ang tintuan mo. Tuslok ka na si Mother Eva. Tuslok ka na ninyo ay. Okay. Andam ra kayo na si Mother Eva. Abdera permi na yung pultahan. Pero na, okay na kusog na gamay. Okay ra dahil kay kusog na gamay. Bahala gamay ba, basta kusog. Ano giingol niya? Ano giingol niya, Juan? Bahala gamay, basta dako. Dako o itlog.
Ayan, dong, boses ni mo, okay na, nagtabog ang balay. Pag narinig ang boses ni mo, nagtabog ba? Okay na ba? Okay na. Okay na ba na mga naglanog-lanog sa kabisayaan ang atong tingin? Broadcaster ba? Dahan-dahan ang pagtusok doon, no? Dahan-dahan. Hinay-hinay, oy. Ingat si Mother Eva, dahan-dahan daw. Okay. Dahan-dahan na daw si Mother Eva tusok. Ito kayo, no? Tusok na. Hey, Mother Eva. Dahan-dahan ka diya, ha? Okay. Masay okay. May ito YouTube. Na pag tinasukay mo diha ay mga Bisaya ba. Pag tinaslukay mo diha. Gilok ra man ang tuslok. Kaya kinsay magpatusok diha kay lami. Ay legit cover touch. Hinahinay ang dinisaba kay naay na tuslok papor. Tuslok ka kubi. Nagpapsak na po ako, host. Salamat sa iyo, DJ Arman Idol. May Tagalog pala tayo dito, DJ Arman Idol. Magtagalog tayo. Tagalog. Tuan tamo og barbecue, sabi ni Jim Gabargats. Tuan barbecue. Tugtuhog, parang tugtuhog. Pang 3 thumbs up po. Ayan, salamat sa iyo, DJ Idol, DJ Arma Idol. Doon ka ba doon pa tayo nagka-ibitan ngayon? Team Aizan? Kilala mo si Team Aizan? DJ Arma Idol. Parang doon kita nakita Ayan guys, nagbaba na nga ng bahay si DJ Arman Idol. Tusukan na guys, tusukan na. Dami rin tusukan ng mga Tagalog. Sino po host? Si Team Aizan. Alam mo, Team Aizan, yung nagbabanda. Pag nag-live. Na baka hindi mo kilala, no? Baka sa ibang LS tayo nag-dedicated. Galing na sa tunay na kaibigan ka ba galing? Ayan, hello, Mother Eva, sabi ni Princess Nicole. Ayan, si Princess Nicole nagbabalik. Ang ating Princess Nicole. Nagbaba na kanyang bahay si Princess Nicole, guys. Hindi na ba busy dyan, Princess Nicole? Pinakain mo na ba yung mga camel dyan? Dinig ba yung music ko, guys? Parang sobrang hina ng music. May music ba tayo? Malakas pala Malakas pala. Sorry.
Ayan. Hello, pretty Princess Nicole, sabi ni Mother Eva. Kanta ka na lang dong. Naanabutan. Kanta ka na. Sa may kantahon, Mother Eva. Sa may kantahon, ito meron. Ikaw dong. Isa ikaw. Ikaw ang aking. Ikaw yung kaya ano. Nag-fishing ako, Madam. Nag-fishing ako ka Madam PI. Naka-tweeted banana ako, 1 hour. Wow! Naka-23 banana ka. Sana hindi matagak. Sana hindi matagak. Mother Eva. Boss, patamtak po ulit sa premier ni Jamil. Ayan. Guys, taptakan naman natin yung kabang ring ni British Nicole. Premier ng kanyang minamahal na asawa. Ayan guys. Baka naman, baka naman. Tapsak naman guys. Sipag ni tawa mo premier. Ayos yan. Sabi niya. Tapsak lang po, okay na. Salamat. Itong problema yan, tapsak na natin yan. Ayan, tapsakan ko na. Hindi na lang ako mag-message dyan para. Kasi haluin na tayo ng lolo support. Ayan, hindi kasi siya nakakapag-live host. Ganun ba? Hindi pala siya nakakapag-live. Ayan, din sa Kubay, balik na ko niya, kaya request pa ko stocks para uma. Sige, kapargat. Duty pa pala sige ba, iwan sa niya, para. Bay, apil na inventory, bay. Dili sa mo, magkaroon ng DCGT, mag-inventory na po. Okay yan, Princess Nicole, maganda yan. Premier lang. Okay yan, basta masipag lang. Gumawa premier. Opo, host, busy siya lagi sa work. Kaya pa. Para yan picture, kaya busy. Diba?
Ayun, nasan po si Tita Dens? Wala po si Tita Dens. Baka busy pa. Baka nasa work pa yun, Tita Dens. Ayan, thumbs up done from Miss Hannah Doronio. Ayan, may gabi shout out sa'yo. Miss Hannah Doronio. Kamusta po dyan? Salamat sa pag punta. Nalo pala ako dun sa sa Parako. Sana hindi ako nakapunta. Musta naman po, ayos lang. Ayan. Thumbs up from DBI Team Aizan. Ayan, mega shout out. DBI Team Aizan. Wala akong mag-LS Ron. Hello, ayan, hi. Hi, ninyo diha. Yan ang ating kaibigan ng Lupang Bisdak. Zile, you all girl. Mile, from high. Tukar mo ron, tukar mo. Rinig ba yung music natin yan, guys? Naririnig nyo ba? Wala mag-LS host. Hindi, wala ko. Pantay ko. Notification. Kani, disco na. Sayawi diha, budot ba? Disco ba? Sige, taghugot. Ani, disco na po. Para bunal ba, bunal. Asam to si Kuan ganiha, nag-ilis ko ganiha Kuan. Gisaili Kuan ako tuog man kun pasawag ako. So si Kuan dana iya. Wala pa tong bisita kay medyo sayo ang Kuan. Kay sayo ang live day off man. Ugba di ko kay LS. Losing ko ba? Ayan, tustok pa morgaw, aron mo lugwa na diris. Ulugwa ng diris. Kamusta na gaw? Iyan ko sa Facebook ko para kasi kung kita-kita dito sa Bohol ba, hilingan ng dito.
Ayun, dili ta mo sayo host, kaya na ay natulog silent LS. Wala na, bata na oy. Nagpata na nga to. To, ganihan kay, tapoy ba pag-uli. Ang tabi ka na. Asawag sa ba, tulog ba? Balik ka tuga eh. Kuya, magagkuhan istorya gaw. Ik-agaw, kay labi. Igo ng sigaw. Yan, si Kiko YouTube TV, bago yan guys. Musta may mong dako na mong Kiko YouTube. Dako na mong balay dia. And mega shout out dyan sa 4 na milyones. Huwag na ay mo tuslok na ako, pan walang Kiko YouTube TV, sabi niya. Tuslokan na ninyo siya, si Kikoy. Aron mag-kikoy na siya. Asa magaron kuhan gaw? Asa magaron na binta na sa Bohol? Nakakasa kuhan. Dahil mong kahimutangan. Ayan, Mother Eva. Ayan, sige katawa si Mother Eva. Ihi juga diha ron. Ihi ka na sige katawa ba Mother Eva. Maganda mo karinola dia. Ayawin niya Mother Eva. Ayawin niya babudot. Na ana dong. Say na ana dia. Say na ana Mother Eva. Ituslok na nimo si Kuan, Kiko YouTube. Ay, rinola day. Andam na day. Ayo na. Andama gina rinola na dapat para kahion karat ba na kungko ra. Ayan, Jamie Epstein na lug-lug na gaw. Sobra pa sa tuslok. Lug-lug eh. Ilug-lug pa nyo. Ayan, tamsak po, sabi ni local vlogger. Ayan, i-shout out. Salamat pagpasok. Local vlogger. Kumusta mo na dong? Kumusta mga baki ya? Nahurot na bagbaki niya dong. Na-harvest na batanan.
Ayan, love dong at local burger, sabi ni Mother Eva. Ayan, love. Uy, si Inday ni. Si Inday man din. Ay, si Inday. Sayawi na ini. Zile y'all lड़कियां मिले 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 पे भाई Si Inday man ni atong hawtan si Inday. Inday, si Inday man ni ano? Inday man ni Mother Eva. Di man ni si Undok. Si Inday Pat man ni na day. Kumusta man na Inday Pat? Nakauli na din sila ko ano si TV. Ano sila sa Pinas? Mao din na busy. Kumusta ang kuwan na Pat? Kumusta ang relasyon ng guba ba? Ngayon ang mga relasyon ng guba dyan. Wow. Tawaan niya. Ay, Ate Eva, sabi ni local vlogger. Alam ko naman kay si Ryan, naghagok na. Oo, lagi, naghagok ang lubot ato ron. Oo, nga to ron. Si Kuan ay, Kuan ron si Inday. Si Inday Pat. Ayan, nag-uli na sila sa asawa. Oo. Nag-uli na lagi. Wala yung kay Bao day. Oo, lagi. Oo, nag-uli na sila asawa. Magani, nag-uli na sila. Ayan, buyag, uy, guba good. Uy, jawa day, maguba day ay. Di na maguba ay, liko ng rasyon na ba? Wala nagkalikod sa alho. Drama ra day kaya ay kita drama ra. Ayan bisag sige away stay pa rin. Wow. Sana all stay together. Stay forever. Okay, shout out kay Mother at Son MD. Uy, Dayton niya. Kani abot tambay ha. Sige. Dayton niya. Ako na jakitan ha. Para katugnawon diha ba? Ikog sa atong bisita. Jacket ray ato ikatawag. So, kapalit og kape. Nakatimplag kape yan. And 371 ako dong. Hiko YouTube TV, Digit Eva House and everything. Ayan. Sabi niya, Mother Eva. Uy, dong Kikoy. Tuslok na kanikuan. Tuslok ka ni Mother Eva. Baka kabantay. Nagluki. Ay, nagbantay ko sa akong apugaw. Kay akong anak nagpaluglog mo. Nagpaluglog mo, nilugwa si Apo. Tanawa na lang ato ang gisig. Bago nang anak daw. Dako naman daw ikaw. Buyag. Ayan, si Tonya. Murag kubilar. Murag kubilar. Kay naay kape. Ano yun? Bilang taan ka rin. Dapat tagatlaw na. Ano, timplahan ng kape. Naka-off ang COVID World Ikiboy sa World Vaccine 1 Hand Challenge. Ay, naka-off daw. Iko YouTube. Kita naglaing ko. Okay, laing. Naka-open. Kanang open ba para tira na lang ito ba? Naka-open.
Ayan, si Mother Sandra, ako itambay no. Step, ako, family type po pa. Buhon. Sige, ano dito niya? Step na diha. Step na diha. Waday ko anday. Diretso step day. Way tuslok. Ayan, nagbaba na kayo ng bahay si local vlogger, guys. Kita nyo na, guys. Hi, Tom It's. Ayan, ay naris, Tom It's. Ano si Tom It's? Ako kabantay. Mother Eva, si Tonya. Manaway, di mo na si Tom It's. Asa man si Tom It's? Oy. Muragwa ko kabantay ni Tom It's. Mother Eva. Kita naman tayo ano, dahil Tonya. Pamani magkuhan. Kaya, Mother Eva. Narong magbasa ba? Si Kuan na si Tonya. Ang Kuan, ang puta niya. Wapang amiga ni na Kuan. Tim Aizan. Wapa kayo na. Dito kinagtingog. Marag Kuan. Masag si Kuan. Sama to eh. Si Miley Cyrus. Dikit na mo anak niya, Mother Eva. Iyang pun guro. Ayan na, aday, wala akong kita kay Tom It's. Oo, lagi, Kuan, local vlogger. Yan, sayo pa si Kuan, Mother Eva ba? Hapit-hapit mga guton niya. Tom It's. Hapit-hapit ra. Kuya, rapon di siya, oy, manghambog. Manghambog, day. Kuha ba yan? Talented kayo ba? Singer. Hello, may Antonia. Sabi niya, si BBI Steve Aizan. Yan ang ating mga katropang bisdak. Jesus, kabuang malibas. Malibasa ko, Antonia, sabi ni Mother Eva. Ayan, pakitamtak ko na primer ni Jamel Lifestyle, sabi ni Princess School. Tamtak lang po, okay na po, salamat po. Tamtak natin, guys. Ayan, hilong data at Mother Eva, sabi ni TBI Steve Aizan. Oo, friend naman ng Mother Ner. Dato ko sa iyang live last time. Paya. Hello, local vlogger, sabi ni Kiko YouTube TV. Imong videos diri sukat pa ni kahapon. Oy, wala pa mahuman. Oh, salamat na dito niya. Salamat kayo, eh. Nabutan yun yung title niya, eh. Ayok, paliwat ang daghan ba? Don't cry. Ay, babies, sabi niya, Mother Eva. Ayan, baita na mahuman na ka 300 naman na kuwang ito. Karon i-check na ko kung ano siya, for 38 na siya, 38 hapit na yun. Mga 190 na lang yun. Sus, itaw. Di na yung kaagtag, December. Murag nga kwenta ka sa videos all live mo, ako ipadagan. 40 videos. Salamat kayo, ha? Doon niya. Dako kayo ng tabang ako, eh. Mamuni na taba. Ayan, 2 years old at 3 months na gaw. Ako ang apugaw. Apugaw. Yun kayo gay ba? Yun kayo mong apo. Liwat sa apuhan. Liwat sa apuhan. Diyan mama o papa. Sabihan. Nagtugtugan na. Dahil ka, nagtugtugan. Asa man ay karong kaw? Nakakasakuan kaw? Nakakasa parts? Ano yung dito eh? Gawas niya o sa sulod? Exercise naman yung apugaw.
Dali rin mo dako gaw kay exercise naman. Ayun, ma-order ito tusok og basketball, paring list daw. Karo to stop na ko, taroy ra charger ra, alas apaga to mahuman, kurang taas kaya to playlist. Gahapon, patos ako live, gi-start ako. Taroy ra, ay, may ibot-ibot, biha. Ibtasan, ay. Ibtasan po, basta kuan ba? Kuan yung taba, mabuntis. Ibot-ibot. Ayan, local vlogger. Ay, mo exit ako ha, di ara sa nakatambay ha. Sige, sige, ano, dahil niya. Salamat kayo ha. One, sleep tight diha, day. Night, night, everyone, have a great day. Sa mga buntag pas ilahan, sabi niya, Tonya. Ato naman ba, kaibigan natin yan sa, sa ano yan, sa Japan. Sa Japan yan. Ayan, birthday. Bilang kadabulin kulang yung mugaw, sige ako ang luglugan ko siya, piling ko lang pa. Luglug ikaw, eh, parang humana taan eh. Gapay na lang ikaw, mga check out niya, 3, 8, 20. Ito, paano ka lang sa mga 180, di ba? 180 na lang. Nag-play pa ko nito niya, kuha na yung sofa. Himo na itong, doon na lang ito sa kuha. Doon lang ito sa kapatuuran. Hello, Mami at Tonya. Sabi niya, Baby Ice Tea Maizen. Hello, Didi. Yan, hello daw, Mami. Yan, matulog kasi kuhan, si Mami ni mo, kuhan. Tonya. Matulog na daw siya. Kamusta mga da, Didi? Baby Ice. Baby Ice. Nagpunsa man ka. Wala na si kuhan mo, si Mami Tonya. Tuog na daw siya. And salamat tayo kayo na niya sa pag-share, ha? Sa pag-share sa atong live stream. Salamat ha. So, salamat gawa. Iko YouTube TV. Tuglog sa kuhan niya. Yuta man imong apugaw. Mora ni gaw, usaray imong apugaw. Kasi makaluglog yung baling imong kuha na. Duha na gini. Busy na. Sige, local vlogger. Salamat kayo. Salamat sa PBG dia. Canada gaw, ano yung Canada? O, di ka gawa, i-add di ka gawa Facebook, ay Panjim. Di malay ka ma-add gaw. Sure mo ni Kuan. Messenger gaw. Kana ka pauli sa ato bay? Gaw? Kana ka pauli sa ato sa Kuan? Sa Bohol? Mahuli ko next year.
Saka diri ikaw. Pag naog og hagdan ba, makasaka ka. Kasi kay ganahan mo saka na ba? Tabi na diri yan, tabi na. Para dali ang oras. Aragaw, baba ko hagdan gaw. Kasi ganahan ka mo saka ba? Ayan, naglapag si BBI Kaisin ang kanilang bahay. Ayan, bigay shoutout sa ating milyon dyan. Salamat guys. Bong Revilla po, number 16 sa balota. DJ Kim, idol. Kaya with a good go. Abo kung saya good go. DJ Kim, idol. Lugaw. Hello, go. Yeah, gabantay. Tara. Hello. Hi. Hello, baby. Hi, Tito. Hi. Wave. Oh, hi. Oh. Nakoy gihimo mga How are you, baby? oh, Why it's asking you. this? It's asking you. Oh, why this? I have paperworks. Lisiro na go. Di na ka mo Bisaya go. Ako nga tudluan Bisaya ug kuan kanang kanang in English taglis lagi. Nag-list na. Oh, yan, sabi ni Mother Eva, ang puki naman. Asa Saka diri Mother Eva. asa ka? Ang sagaw. Na ako diri Saudi gaw. Saudi. Oo. Saudi ko rin. Lihupan Wa pa nakauli dito sa Bohol gaw. wala pa. Wala pa. Plano lagi pandemic man. Mao lagi. Oh, timing mo pandemic. Pangutan natin sila lang. nga dito po niya. Hello, baby. How old are you, baby? Oh, he's asking you, how old are you? How old are you? Come on. Your finger. Do like this. Baby. Two, Say pa. no, two. Go. Two. Like that. Say pa nga niya. What's your name? What's your name, baby? What's your name?
What what's your name? What's your name? Hmm. Naulaw gaw. Tiso. Naulaw. Naulaw. Tiso. Oh. Tiso lagi Jackson. kon Mother Eva. Diwat sa apuhan. Tiso ng apuhan. Liwat. Nagkuhan ko kanang akong mga bill. Asa man yung kuha na nagaw? Asa man magbaba? Ha? Trabaho? Ha? Tama ba? Ha? Trabaho? Magbaba? Oh, nagtrabaho. Ah. Fill Kami- up din ba? Fill up. Ha? Fill up na bata, fill up. Canadian. Fill up. Canadian ang kuha. Canadian ang kuha. Ah, Oh. oh, fill Canadian. Oo. Pilkan. Pilikan din. Oh, yang mama kuan Bisakol. Ah, Bisakol. Oh, ako Bisakol po. Asa man sa Bicol yung ma'am? Malinaw. Albay. Ah, Malinaw. Albay. Oh. Ako sa Sorsogon ko. Kasursugon. Din man din sa may Bicol eh. Ikaw? Asawa na Bicolano ka? Asawa na ko. Asawa ko. Ah. Mao lagi po ako gaw na Bicolano na kuwan hulog sa taga Bujol. Oh, ba? Bujol na ko. Bujol. Taga Bujol. Para pag masawa ba? Bicolano. Oh. Hulog taga Bujol. Gayag. Wala gini kananay. Lebihang kalihukan. Maana dyan ang bata ko. Oh. May Duha may akong apo. Ango sa 5 years old. Katong babae lagi. Itong Oo. kuwan, Facebook. Wa pa kay kuwan dito ka, wa pa kay update ka ba? Messenger Ha? ba? Wa kay Facebook. Wa kay Facebook, Messenger ba? Naa. Tanaw na ko to, Messenger ba yung kuwan? Di man maad sa maad friend ba? Ikaw lay add Oo. ako. Sige. Tama. Mag-message ko diha. Oo, sige ikaw. Sige mo. Ay, buti Muka naog sa ako buti kay Kwan. nagmana sa asawang babae ang bata. Wah. Buti nagmana sa bata. Asawang babae ang bata. Wah. Mana dyan sa kuwan? No dia. Mana sa Diagaw akong Kwan. duha na gaw ako 5 and 2 years old. Ako lagi. Masa man dai ra 5 years old gaw. Pada diha pauban. Ikaw ato ni kuan imong itbi. Tubing pag Bay, di cover cards. Ano ni hapon na kada. May sudan ni bila nakakuha ka nakapamingpit kag kuan ya. Ubay-ubay mo kuan kuha. Opo katanaw ato imong bagong kuan na upload nga video.
Nangawil ka? Tumikik ka? Tumikik ako. Okay na, okay na. Paano magtikik? Ano naman to eh? Tikik muntaan. Muntaan yung kakuan. Nagbaba naman yung bahay sa Jeff Cabargad's vlog eh. Last August, tak maulit pero pandemic. Wala ko na lang kay gusto itong mga bata kamitanan. Lagi daw. Next year lang daw, next year. Kaya ko plano ko doon karong next year lagi para manang po na akong kontrata karong buwan. February. Plano kong bakasyon. Kita-kita na dito ba sa, ano ba? School ba? Pag-vlog dito sa kuwan, Alicia. Naidaghan ko dito, nindot nga views pa mga bukid ba, di ba? Pasok na kayo sa bahay ko. Kuya Jeff Cabargad, diit lang ang bahay niya. Diit lang bahay. Unihin na sila ba? Unihin na sila para mabalikan kanila. Si Tunya, Jeff Cabargad, si Tunya ba? Kita na. Si Kiko YouTube TV. Unihin na sila. Balikan ka na nila, mga legend na sila. Si local vlogger na ikaw, Jeff Cabargad, local vlogger. Ikitipon, mga Bisaya na. Mga tropa na itong mga Bisaya. Tropang distak. Unhi lang sila kayo. Busy pa man sila. Ikaw lang sa ikon. Ikaw lang sa maniho. Para upa, balikan ka nila. Dikit na ba? Ba? Mga tuon yung balay gawa. Mga tuon sa ninja. Gamay budot sajaw he. Gamay budot sajaw gaw. Ni sajaw budot imong apo gaw. Hala, nahulog. Ayan na si Protom 8, Tamsak Danhos. Ayan, may kami shout out bro. Salamat sa pagpunta. Ating sa tropang bisdak. Ayan, mga Bisaya. Dagang mga Bisaya dari Protom 8. Puro mga Bisaya na yung isulod no. Tropang bisdak. Naapot ko Ans M. Ayan, may kami shout out Ans M. Sayawi sabi sayawi. Zile y'all girl mile पे my Salamat kayo kay Ans M. Tao ko ikadalit ni mo dat kuan Ans M. Kapi rin taon kapi. Naha ka magkapi day. Ayan katong babae misadyaw pero kining laki dili pa kamao. Tulo tulo iktayo dia. Alam kamao na. Ans M dili yata si host. Dili ba? Dili ba? Ito dili tong ko eh. Ayan, wala kita sa ako ang budot. O kita. Sayawi dihang budot kay para kita na. Sayawi budot atong hala nahulog. Nakay sayaw nga budot kuan din kay mong what? Ay mong video YouTube. Ito nung tanawon din. Kapag ang konda ba babang lead na ba itong tanawon ang budot na. Dili ba ako bro? Delay?
Ala, nahulog. Si Ansim nahulog. Ayan, tanawa ako, abay. Sige bay, unya bay, ato ng tanawa bay. Patay ko ang dari ako, patay laptop. Para maka-link na ba, para pag-chatting race ba, tanawa na yung mga budot diya ba. Ayan, ako yata ang dilihos. Maura di ay. Ikaw nag-delay na yung tupid. Asa na to si Mother Eva? Ipagkita ko to niya. Ipagkita. Ay, basta nag-live ito siya. Sana, mag-LS man to siya. Delay less than 1 minute. Delay less than 1 minute. Kita signal siguro na. Ikaw? Ang nagtadere ka. Signal ba? Medyo, di kayo, ano ba? Pinsa na kayo mo? Pobre niya mo, tataw tani. Kuan dari ang tukat nagkuan sila nag 5G na utadlan. Ilang tingnan nihinay man ay pa matong 4G. Usog pa tong 4G. Ayan kanihos tanawa ayaw skip kay harang kay walay paggatas kuan. Oy paggatas. Gatas ni kayo di ba? Mayo na ubulot si Atus. Kunitan ahon. Palit laptop ba tagwan to raman. Mao lagi ba? Tay 1 to ba? Kami 1 to na to. Ikaw si host di Billboard. Ano sa mga di Billboard na ba? Oh, harang na. Nag-i-escape pa. Harang na. Nawa, ano? Ansim, harang. Hindi na ito na-escape mong harang. Panggatas pa taon ng taon. Pagkatas ka o ikaw nagkatas? So, ikaw masiguro nagkatas. Unsafe na. Imo din yung premier unsafe. Bisa kayo ha, o paatin. 2 up to niya, 2 up to imong kuan. Harang ano, 2 up to. Ayan na. Ayay. Kita na. Ay mo ning anak Ansim. Ada kay anak day. Ay kugwa ba, kay kugkuan ba. Kung dalaga pa. Ora magkuang gud para pag 16 years old. Ay, mo maning anak ni Sayaw lagi, di man ikaw. Lupig ka sa anak, no? May mo Sayaw yung anak mo, lupig ka. Kapalin ako, mapapilit akong kuandariya. O, arao. Ni Sayaw, no? Advertise. Advertise. Unsa na, balot, 16 days. Sama na. Hindi pa ko gaw naminaw lang. Adi ako. Sige, salamat kayo. Salamat kayo gaw. Anak na ni Ans sa MOS sa ikaduhang bana. Lebihan, asa man day una ni bana Ans, imong giluok. Kung ning ninja Ans, ma kon idikit ro nimo.
May na lang ba? Kuwan ka ba? Nag-aati ka sa kabuk banana ba? Ayan na, Kik. Ikatulo na ako ng bana, tong ito. Ikatulo na yun. Tayo ka bro tong ito. Ikatulo daw. Naapa na ikatulo nga bana si Ansip. Diha diya. Ansip lang, malakas. Si Ansip lang, malakas. Daghang bana. Di mo man eh, pamangkin ka gida eh. Oh, ako'y harang. Grabe harang ito. Nagduha-duha ba yung taon ng harang? Naghang kayong pander ba? Wala pa mo ka kadikit na ko host. Ba, di maayo. Ito yung ninja. Katong ako may nadikit na. Namang kahoy. Ayan na. Awa siya. Ano nagpata ba mga anlim? Nagdaw sa Pinas. Ikuhin ka sa ibang bana. Muhit ka kadlaw. Ayan na ako yung saka white tigaw. Buhulanong Canadian vlog. Ako ang gamiton aron mo dula sa ipuhang pelikula. Sige gaw, salamat gaw. Imo nang kuan gaw, ninja na mo. Okay. Legit na kuan. Or ninja ra. Nato ng kuan, ito nang digitan. Ayan, naaman ko sa US. Naaday ka sa US? Oh, di ay. Oh, di kita ko picture ka sa mga isno. May sakay ka kabaw ba na sa isno? Your Ansip ba natin ka sa US? Wait, taas ba tao ni? Na, ato na yung humno niya. Buntag dire. Amo, ba buntag niya? Upo unahan sa boom. Tahan sa bungan. Iya. Peragwa kung guri sa bungan na sa US siguro. Abay sa bungan niya. Ayan, oo, gaw. Dihiti mo lang gaw. Naka-off ang comment kay ang ako lang nako. Okay gaw. Ato niya dikitan gaw. Hindi ba natin po ikuha daw? 4 kids only ba? Kakuha. At skip na na. Skip na ko. Okay naman. Kuma naman. Dili na nagatulog hon. Sige na pangita o laki. Wakwak dahil unsafe. Wakwak di itagwa. Dari kau Amerika Central Time. Sabi niya, iko'y untuk pada dia kau no, untuk. Untuk tak dia kau. Untuk tak. Ayat siya, maaha, giatay, unahan sa sabungan. Silingan mo ni Donald Trump. Silingan ni Donald Trump day. Ayan, gusto day magpaluglugaw. Gusto paluglug. Maluglugan yun, diba? Sana ko host. Iya ka. Gaw, paliut to na gaw. Paliut to sa dia gaw. Sampai kuan na to dia, sampai sudan na to dia. Sabi ang sudan sa Canada. Donald Trump. Lang niya. Donald Trump. Ya, umana kuan wala
Kuan na mahilak ni Donald Trump diha kuan. Ansip. Sige mo tong hilak taon, pili taon. Di mana na imong uncle diha? Mo uncle Donald Trump. Ang model eh mo isa mo anak dai. Delay na po ng message dyan. May delay yan. Pilit na ako ha, Juan. Pilit na ako dito. Tanaw ka ninja. Ayan, professional sa bungira na si Ansip host. Professional sa bungira na eh. Kinamos, pero walay lumang sinto, walay lami maong. Kay agom na lang tuslok. Lamiya na gawin. Tuslo ba? Tuslo. Ay, magkagihagaw kasi gira magtuslo. O ano diri, gira kong kinamot. Gira kinamot. Gira kumot-kumot. Dong, labas na ako dong, love, ayo, muha. Sige, ano, Mother Eva, mag-Facebook ka, no? Ayo po diha, Mother Eva. Manto lang ko niya, matapos ako. Tuslok na ko ba? Kadali ba, tuslok? Tumid sa... Post, ana si Tumid. Naadaw sa join button, basi ganahan ka level 4. Wow, dede. Ganahan nag-level 4 dede. Wa ka mag-level 4 1. Ansip. Pag level 4 diha para tawa ansip. Ay kubawa na sige tuslok kaw. Hindi kubawa na. Ay pagkadahagaw kubawa na daw. Kubawa na ang kamot kumot ani. At if yata dili pwede middle is sa level 4. Oh lagi ay. Middle is wa pwede kuan sila. Look may silang makukuan dere. Level 4. Ayan, top 8 pwede na oy. Ayan kuan super shot bro wa. Murag kuan join siguro murag na. Red button. Oto kasuway yun join eh. Sama na ito kaltas yun join. Ako ko'y kuhan. Ako ko'y credit card. Baka naman daw host. Join, pwede kayo host. Ikaw ansip, nag-join na ka. Nag-join na ka sa level 4. Katas sabog. Akalta sabog eh. Sabog online. Ansip, ngano dili na lang nimo diretsoon si host. Saon gusto nimo. Unsa may gusto nimo ansip? Ito rin sa button ba? Level 5 ako ang i-joinan. Ang grabe, level 5 pa rin. Iyo rin. Sobra rin, level 4 rin, level 5. Ayun, baka nag-green list, wala sabot. Wala sabot daw. Ring list kayo ba? Ring list. Ring list, ay.
Sige, shout out sa anin namin yun dyan. Hans if gitanggal imo message unsa gisulti nimo? Gitanggal ay asa man? Wala man. Ah. Tanggal ba? Ayan, nag-list ni Mother Eva. Pwede na. Pwede na, Ansem. Pwede na ba? Pwede na tuslok. Ruhan, ha? DM ako at Tomits. DM kasi Ansem Tomits, no? Magbantay-bantay Tomits, ha? Kasi mabudol ako ka ba? Unja na ko mutos local ini ko human sig agaw host aron mapilit murag ho. Murag iniktot po. Pilit din agaw iniktot po ba? Pag mudikit ka na kaana host dili nakakalabas. Di na pwede pagawson. Langya si taga Corina. Taga Corila gapang iris na. Say pang iris ba? Sa GC. Ipang iris. Si GC Japon okay ra ka host. Dili asa man din ang inyong gikukuan ba? Ako sa GC mo ga. Ayun, Google GE, bura ako message diri. Amo ba? Kani kay bura. Asa man wa man lagi? Wa may gibura oh. Awas sa taas na gibura. Gwapo daw ka host, ingon si Ansem. Wow. Asa lagi? Wala, magod. May gibura diri oh. Oh. Jud, way burado diri ang sim. Backtrade ko amo. Wapo ko ang sim. Sige lang kay kuan ko. Kuan ako sa level 5. Tuslo ko sa level 5 ha. Buho na, mamunin ako.
Gibura na ako iya feelings. Gibura na feelings. Yata level 4 naman tama na. Level 4 na ito ko. Tangin nag level 5 yan. Ito ko sa level 5. Basta yung magpa-play ka kay Unstep host, level 4 lang kapalit. Ayun. Level 4 lang kapalit. Yung level 5 bro. Wapa ko na siya level 5, level 4 naman. Pila WT mo host. Wala lagi. Wala lang. 3-8 naman to, 3-8. Kapit. It happened na yun. Itong ipang-play ta sa atong mga higala ba? Mga amiga-amigo nga mga butan. Sino na yung kuhan lagi? Naka-uptag December siguro. Apply tani ko. Butan niya ko kuhan. Level 5. Hello, ayan ko ha. Sa pagputang level 5. Hapit na na ka. Tukhangon. Hapit na tukhangon. Day ka daw 2 bits. Malagi, play na ko ano rin ko. 2 bits. If late na ka, naka-3-8 na si host. Late na bro. Kaya magsulti ko ang bro. Baka magsulti o ka ng sayo ba? Na all dili maabdan. Oh, lagi taon sa Mayo unta lagi na. Kuha na ba? Para kuha na ta ba? Natay harang ba? Wala natin diri ba? Uy, salamat sa paharang niya. As in. Salamat kayo sa mga harang-harang niya. Wala mo, uy. Di kami ka-shoutout, as in. Salamat sa imong super chat niya nga. $1. Pakatilaw yung dating dollar sa Amerika yun. Sa US. Baka naman host. Naku host, mahirap maging muni. Mahirap ba? Sige lang. Mahirap nga magpamuni. Diba? Ayos lang, kayanin natin yan. Handa naman si Anstem eh. Magpapalipad. Diba bro, top 8. Yawa, budol mo na yun eh. Budol po na yun ay. Patay na. Nagabot-abot ang mga budol. Kasi mamuni niya ako Anstem bali. Di na kang bisita diri ha. Padlo lagi. Padlo ka magbudol niya. Talipad lang ako ang kasibo sa tuition. Tuition. At paharang na lang. Paharang na lang kay IM host. Pampabuenas na sa US. Lagi Pluto Bets. Pwede. Mungkin na kaya na paharang sa US. Harang-harang pa. Nako na ng kuwan. Nako na ng hinabang. Ako bitaw, ako kay plano magkuha na ng kuwan. Puhon-puhon muni mga ganito. Ako kay plano ng butang-butang. Join bro. Mag-hustle man. Mag-hustle. Harang rakuha, maka-US bank ko. Ako pa kaya, US bank ko. Okay ra na same eh. Joke to ako ba. Wala lang may ako pag experience lang mamunit ba. Natay harang-harang.
Nindot paminaw ba? May harang-harang niya. Jokes, dala tinuod. Silingan na ni Trump, apit na sa bunga. Oh, lagi bruto business, silingan mo ni Trump. Ay, unsafe. Pangayo, nagkuha na ni Uncle Trump. Di ba? Palupad ko sa amigo, Uncle. Ay, ko na wante. Sincere ba? Sincere. Akong ihapak ka kuan sa iyang live stream para na kuan ba. Nay color-color pud ba, color-color. It's silingan ako na. Silingan dia po dia ano, antik. Silingan dia po ni Trump. Kumusta man si Trump dia? Kapag taong kadaog din. Wa siguro nimo sa butare no, antik mangwa kadaog. Wala niyo putari na yung silingan niya. Kulor-kulor. Kulurin ka lang niya. Kulay na rin ko ano. Kulay na blue. Ato sa ning tamtakan si Mother Eva. Atong ko ano. Upo, silingan. Wala sa gawas-gawas sa ilang bahay. Oh, baka naman. Nang luod siya. Nang luod siya sa mga tao sa putari. Wa siya sa kadaog antip. Or hidaya siya. Ayan, dili niya dawat. Mao lagi no, dili niya dawat. Nakadawat siya kapildihan, no? So, mayroon punta na si Juan Trump, di ba? Wa pa siya kadaog Juan. Wala siya kadawat pa o nagkulong sa balay. Di ba na maangkol kasi maghikog na ba? Gi-premier gani niyan si magbalay ni Trump Hus kay ginabuhat anak tanang silingan nila, gina-premier niya ang mga balay apil ang kaldero. Biya ang Stephen. Mo din mapigate ni mga bisita ni mga Stephen. Yung silingan si Trump ba? Okay, di mo silingan din ni Juan Ansim. Wolverine. Sa Avengers ba? Silingan sa Avengers dyan. Kamusta ko dyan ni Juan ni Spider-Man. Justice League ba? Justice League. Super chat anak ganiya host 25. Wow. Grabe 25. Sana all. Tupid upo kina premier na ako.
Aha, to 25 ragot. 25 na day, wala 0-0 day. Ilakaw day dayon ka ganyan sa ako primero. Ayun ko, tugod, kanto day ko. Ako tayo replay ha. Paukat to kuan, paukat ko ganiha kay busy man ko. Ganiha na, kuan ko na. Kuan ko sana. Naghapdi ko, day off man ako nakaroon. Day off ako, busy ko na akong pagbuhat ang trabahoan. Hapit na mag-victory. Ano, ato itong kuan, tanaw na nato to para makita na ng balay ng trampa. Singapore, 3.5 iya palipad. Wow, grabe. 3.5 oh. 3.5 pesos na. 1 M. Tamsaki po doy. Lagi tamsaka na to na. Patuon be. Kuha ng balay na be. Ninja man yung gamit no? Ninja ba ni? Itong balay ni Kuha. Marami. Ay, pero naman mo tayo mo Kuha. Balay. Na 2.5 na ganiha sa premier ana host super chat 2.5 na sa another premier niya. So super chat lang. Super ko. Sabiha yun. Kana. Ayan, BBI Steve Bison, may ka-shout out. Ano to, be? Oh, humba mo lagi lagi, humba. Ano bro, budo ng tani ba? Street food pukbang mo lagi ni. Ay, budo le, asa mo hitrapan niya ay? Wala si trap. Iya ko ano? Aga ko ano? Pansit Canton. Sid ang link. Oh, lagi bro eh. Pagkita ang balay ng trap. Ano lang po no? Kuan ta na. Nabudol ta ba? Nabudol. Ay, nawala ko pa rin yun ko. Kay kapatuslok ko. Sige, tuslok na ko. Ay, sana all, sige tuslok. Top 8 na. Sabihan yun eh, bro top 8 na. Napudol ko ano. Kurang balay yun ni Trap, yung kauna na. Luto si Trap, bukuan. Antit Canton. Oh, lagi hatagi ang kontrap mo Antit Canton. Oh. Bihang daw kaon ang team eh. Oh. Isa na taon kasi istorya ba oh? Oh. Sige, kaon. Kaon maayo. Kaon maayo, ramatukan. Oh, ito kami sa barbecue eh. Nag-reserve na si Trop, Pansit Canton na. Pansit Canton na lang yun. Favorite na niya, Pansit Canton. Betul, rasa masih terang eh.
Ay, ya. Dilabay si Trump, kita nila. Ito yung Trump mo. Uy, iniwang si Trump lagi. Nagpatupi si Trump, di na kuwan. Di na long hair. Ayan, gilabian gaw, maong ingon ang babae, ikagaw. Lagi, gilabian, guslog gaw. O ni ingon, ikagaw. Ikagaw. Oh, iya ikot. Sige, kaon. Ah, pinaisa pagtiin. Pilatbog kayo ba sa bahay ni Trump ba? Sige dahil, kaon sa bahay ni Trump. Pilatbog lang doon. TBI stick I said. GTI si Trump mo ya sa pansit kanton. Iya ya. Ipugi, kuan pansit kanton 5 ka kuan. 5 ka putos gihurot. Tidak daon tay. Ikat pa. Tumang kataan ng kuan. Anstem ay. Ikaw lian Anstem, iniwang lay ka diri Anstem. Itong yagi tambok mo ka. Iniwang mo ka. Ayan, oo, mauna, balay ni Trump. Balay. Di ba kabuok na kihatag ni Trump? Quick, boss. Quick na. Quick to man ako. Dili man ako kuhan niya. Busog ko eh. Busog bitinan ako ni kaong ka. Yaw daya. Yan ang dagkaon. Sige. Taon mayo. Unda. Pagko nyo na si Uncle Tony mo din mahutod. Na naalay kay kuhan. Anstem, naalay kay thumbs down lagi. Nakay usa ka buok na thumbs down. Nakay basher. Kaon na sa Trump quick. Oo lagi. Wala pagkaon eh, wala na work ni Trump. Tumis oo, naga-quick si Trump. Nalagay ko nag-thumbs down lagi dire Anstem. Usa ka buok. Ganan. Basic. Ibalikan na kasi mong ipagbudol pa. Sukpo na ba? Always mana. Always. Ano mana? Kasi iwa di matagain nagpansin kanton ba? So, hindi yan. Ikaw naman ako. Asam na yung gipuntang na may ikong taon ni Mansis. At ito yung budak pagtak. Ay, nagpamimber si Tom 8 sa ako ahos. 2999. 2999. Top 8 sa. Kung sana na 299 level 4 na. Nakakuha na siya.
Panghatag po diya mo. Manghatag sa mga kondak. DJ Francis. 1 hour budots. Budots na eh. One hour budots naman na tayo. Oh, lagi. 1 hour budots naman. Ito na yung pulihan ulit. Christmas ba? Pasko na. Christmas na. Ayan, naglaway na si Hus. Libur level 5 ni Ans Hus, free bullets 1 hour. Ang makuha ni mo, puro bilbil ang kita. Bilbil eh. Tumid na, lagya. Lubog ko niya. Busog yung kinaon siya. Oh? Ano? Ay, unang kaon. Ay, unang kaon. May unang tabi. Ito, tabi. Dungo ka itong music ya. Bro? Dili ang ano, basa. Ito tao ni Mahuman. Ito nga mo mag-replay ng ano, 46 putos block diri ha. Anskis. Aniskis. Mama ni mahurot ng pansit kanton, di mo nang kuha nun, drink house na kuran. So, alas 10 na, pwede na po katuog. Ay, sa katuog niya, may buntag na. Tuog na nung buntag na. Anskis na. Anskis din eh. Anskis na eh. Bye-bye, bye-bye. May bye-bye ng pusog oh. Pagkuhan pa. Sayo pagkuhan. Ito, napuwag bil-bil uy. Puwag bil-bil. Tunggu ang music niya ba? SM? Boleh? Ano, okay na? Pusog tayo.
Okay na. Sakto raw. So, dapat kaya siya ma? Dapat sa pagtambay din. Daw na diha. Tugo na ka diha. Di na kuha sa kung kuha ng module. Eskwela pagkali. Ayan, host, Princess Nicole, hello. Basta dyan, nakain mo yung mga camel dyan. Matulog yung mga camel na yan. Ayan guys, nagpulangan yung bahay si Baby Aizen. Bakit tayo bisita ron ko? Baby Aizen. Dili kayo bro. Dili kayo tungok. Or ano? Yan na. Idol. Eskwela pa ka? College? In the mix. Hardcore.
Lisod na ka, puro pansit. Ganton kayo ka. Sige na lang, tusok ka. Paulit daw. Sige na lang, tusok ka. Puro pansit ganton. Panagsaan daw, kay para kayo kan ba? It's club. Say you and Brian. Kay kuan daw. Agaw. Isindira. Isindira daw. Ikakaan. Kulit daw. Sa Facebook. Power Beat DJs. You're listening to the beat. An exclusive mix by DJ. DJ. You want. DJ Neil. In the mix. DJ, you want that?
Inis na lang kung manatalo. Bukas lang na. DJ yun, Brian. Nagaw, Robin. Tuwa na ko ha. Hit na ko. Go. Nag-chat na sa pa. Messenger. Tutum it, salamat ha. Sige, ayos. Bye-bye. Hit na si... Oh. Cool. Salamat guys, salamat. Bye guys.